Kul, gigutom ang kukul. Na, wa gyud tay kwarta. Tungod aning pandemya, akong bulsa gi-ulcer na. Sama Sus, ko kalibatan ni Kul. Unsa? Sama ko kalibatan ni. Malibat ka? Oh, gigutom ko. Wa tay kwarta. Hay may manulis ta. Sige. Manulis ta. Manulis ta magkuha tag mask kay kita. Nay mo agi dili mo turon ato to iso. Kanang makakita kag bland nga buhok. Nang dato kay na. Ako na pulis mo. Undi manulis pa. Kinahanglan gyud ang armas. Kay kaso po kan pusilong. Iya tiputag is. Kaya ako mas andan dito. Oh. Sama. Unike. Unike ha. Unike. Kaya hindi ako ah. Ato sa sawayan Kul. May sa ay sa pabuta kay bukuyawan bet ay natag ka. Ni akong armas oh, naglibog og pistola ba ni o armalite. Putol man. Ako sawayan Kul ha. Oy kinuha ko kuyawan ta ana. Mura magnanawag mura ringtones Nokia. Mamisto na ta kay basta. Sige Kul. Makakita kag nay mo agi nga motor. Nang mga nay magpurog bland ang buhok. Kada ato na pulis on. Kwartahan kinumayin ang pwesto. Basta na ako na. Bawal ko lang yan. Paghina niya, bisig batunok. Basta Kul. Di man ini, ha? Katawang ingon ni mo ba? Laki. Aron makakwarta ta. Basta ka nang naiblan kung buhok. Mga nana motor. Ito ang pulison. Sortahan ka ha? Sige. Burma ka. Pagbantay. Bantay na yung agyo. Ay, mato ko bluhol kay magpaharay-haray jud ko sa akong kinabuhi. Lah, kinsa man ni mga tuhan nga mga armado mag-ay na sila, oy. Basta mo padayon jud ko dito sa bluhol kay gusto jud ko nga magpaharay-haray jud ko sa akong kinabuhi. Ay, dato! Naan mo na ako hiingin mo. Ay man ko. Naraon, naglakaw. Sus mabungi ko Kul. Pagin. Asam po. Asa Kul. Nahinay. Tulis ni. Tulis ni. Daan pagod bitaw ko nga tulis gid ay ni. Asam mo kata. Paglas. Wa pa koy kwarta oy. Imong rilo. Piki man ni ako rin no. Unsa mo pud na? Nganong imo diri man imong atubang ko napay armas mo atubang sa mga. Sige, kablita kay kita tay. Asa man ni Manuulis Kul. ni. Puli, ha? Aw, Tulis. Kwarta. tulis. Ako kwarta nga city na mag-ina inyo pa natin ginuton. Kadato nimo. Blood pa nimong buhok mo kay kwarta. Imong rilo, kubuha. Landi ra kog buhok pero ako wa jud ka kwarta city ra gani akong kwarta. Yan pa ni ginuton. Basta, wahilain. Wa jud Sige ka pa lain. ko basig na pilay kwarta. Sige pa ko. Ako may pay kapon na libat man ko. Pagian na nan asa ko di kwarta ko. Hawa Maria, kay kibaw mo nga. Landi ra kog buhok pero wa jud ka kwarta. Ingon ka ko na ay kwartang London kon. Nasayop ko ga. Blood dito basig tulis na to sa unahan. Palpak man pauna kol oy. Ila. Atong tulison. Ngayon nagdama ang motor. Tabo, di ba si matol sa taniong. Tulog na Lagi kay datingong kol. Aron ba katulis tanong sa maka? Ay kakol. Hupo, ibata ka noon sa maka. Hupo ka kay na. Daka tulis tanong kinumutong yung piste. Tulis eh! Tulis! Alex at me. No! Piste! Kung ayaw rin itutok mo, dito! No! Ipagkatayan! No! Nulis mo libat gining ko ubot. Tarong nga lagi na, hindi ka sabayon! Na! Ang rilo! Ang rilo! Kanindot ang rilo, maprindas palawan! Naradiri! Nanganong dito, magka! Ikaw! Yung cellphone! Naka-cellphone? Sir, wala ni nagpabili na kong butang sir. Ay, nga! Imong cellphone! Imong ihaka nyo! Imong patsit ka! Pasinuti ka. Libo! Iba! Pisti ka! Ay, nagigiti yung una ko! Pa! Ipusa! Ay, nagigiti yung ako! Bira! Pis! Ay, tamang gano'n! Busilat ka karon! Bira! Tara! Bira! Katong uso! Ikaw makatakas niyo! Gres ka please! Pinay mo to! Damay! Kisa mo to!
Utang tong anak sir, oy. Ay ito tong kapilak-pilak kay. Para Ako ako. pa to nalutas. Para, mo na ba kung gilutas mo? Naingon naman si Vitidos? Sige! Bakong gilutas ha? Nga naingon na nagsigwitay-dos? Ha? Bakong gilutas? Sige! Hilom! Hilom! Nangipo naman na yung gabas! Boss dahil mo. Puslan man. Kanatyan na ng top. La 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 la